Ayo. Ayo, mayong odto. Tatay Lorenzo. Si Sir Jubin. Tay, magatod mig ano tay kanang lechon. Pero ang delivery wala pa na bayaran. Nakay pambayad diha 1.5. Hi, Nay. Kapahan, nanay, oy. Sige lang, ma'am. Si Sir Jubin. Sir Jubin, among palsahon sa lechon. Sir, magatod mig lechon, sir, pero wala pa na bayaran ang delivery. 1.5. Ikaw ray bayad or tatay? Ay, tatay. Sige. Dali, pa-receive na mo dito. Dali, tay. Dali, nay. Uban ta, nay. Ali mo, ma'am. Kay dayungan na to tong lechon. Tay, birthday na po day ni mo, tay. Yakin sa may mo bayad sa delivery. Kaura. Daganag kwarta sa tatay, ay. Duha sila ni Sir Jubin niya. Duha po silang bayad, eh. Hala. Layo ko biya kaayo ni gikan. Siguro duha mo tatay kay duha biya mo birthday. Ang kamu abri. Sige. Okay, ikaw na kay di siya kakaya. Surprise! Tay. Walay bayro nun, tay, ha? Happy birthday! Sir, happy birthday po, sir. Tay, pila na mong edad? 78. Oh, dagang kay kag kwarta tayo. Ang imong kwarta nilampas pa sa imong edad. 8,200. Oh, happy birthday. Oh. Sakripisyo o pag-an. Kani para kay Sir Jubin. Wow, happy birthday. Ya. Kanang pagsuway iya ang ginaya. Kani. Nay, diri ka na tapad kay Sir. Nay bulak si nanay. Happy Pastor's Day daw. Pastor's Day daw. Itong niyaging adlaw, oh. Tapos, nay, ang imong anak, nga imong bunso, ipalitan kanyang payong, kay gisigi daw kaglakaw, unya, init, ulan, payong iyang regalo sa imo, no? Sige. Abihan na to, imong payong. Pislita lang dira, oh. Wow! Oh, dagan kay kwarta sa payong. Oh. Nay, dili na jud ka mainitan ana na yo kay daghag nagabitay, no? Oh, daghag kwarta. Unya, kabalo naman tanaw kung kinsay nagpadala. Kani tay gikan ni sa imong kinamagwangang anak katong sa Japan. Kay sir gikan sa iyang asawa. Kay nanay gikan sa iyang bunso. Si ma'am asawa ni mo, sir? Nya, ang imong bunso, maoy nagpadala ani imong handa. Og padala kag dako kay lechon tay, oh. Pero dapat ikaw ra gyud alsa, ha. Kaya no. Naa bitaw daghan kwarta tay, oh. Ana siya, hi pang. Happy 78th birthday. I wish you more birthdays to come. And many years to celebrate your birthday. And good health lang always, pang. Papang, salamat kaayo sa tanan-tanan. Sa pagpalangga, ag sa pagsakripisyo nimo sa amon, nga imo mga bata. Halin gagmay pa, hasta nga nagdalagpo na. Kag may sarili na nga mga pamilya. Bisan ulan init, nagaobra gihapon ka. Para lang mabuhi kami. Pang deserve gid nimo. Na-realize ko na ano kalisod maning kamot para sa pamilya. Kapoy man gali. Pero wala imposible kay Lord.
Salig lang ta sa Ginoo kanunay pang. We love you and God bless you always. And to mother, kay mama daw, belated Happy Pastor's Day, Mang. Salamat sa pag-atiman kay Papang. Surprise from Bunso and Subang, all the way from Singapore and Japan. O, unsay maingon nimo tay sa imong kinamagwangang anak o sa imong bunso? Salamat din. Salamat. Ano pa? Nalipay ka sa ilang gipadala? Wala. Dili pa. Nalipay. Oh, grabe tayo. Oh, nagbaha ang pagkaon. Dako kayong lechon, no? Dili gid nila nakalimtan ang imong birthday. Sige, katulang. Tapos si Mamang, say ka sulti sa imong duha ka anak. Salamat po sa kinamagulangan. Sa amon. Kami, di naman kami katrabaho. Salamat sa pagpapalos na sa amon. Sa imong bunso. Salamat sa akong bunso. Siya lang po ang nagagawa. Wow. Oo, kay senior naman. So, karon nay, ang sakripisyo ninyo sa una ni tatay nga bulad init sa ulan, no? Natrabaho sa uma. Karon ginasuklian jud sa inyong mga anak kay dili gid basta-basta ang sakripisyo sa ginikanan. Oo, nya kay darling Juvin daw. Sana So, my love. To Mr. Juvin, happy 34th birthday. Wish ko sa imo nga unta tagaan ka ni Lord. Sang madamo pa nga katuigan kag pag-celebrate sa imong birthday. And more pasensya pa. Kag unta padayon na nga wala na smoking. Para lang man gyapon na sa imo kaayuhan. Oy. Sir, wala na sir? Wala na? Wow, congrats! Dapat padayon na gina sir, no? Hindi na nabalikan kay kalain na bay. Oh, para daw gihapon sa imo kaayuhan. I love you from your lovely wife all the way from Singapore. Oo. Sige. Sir, mensahe nimo kay ma'am. Sa imo, darling. Wala to? Ano pa? Nalipay ka man sa gihatag sa imo? Ikaw na, happy ka man sa gipadala sa imong anak? Happy. Okay. Ang mga anak ni tatay diri asa daw? Asa mga anak ni tatay? Wala? Mag-wish kay lolo. Mga apo na lang kay wala pa man ang mga anak. Wish ko kay Lolo nga. Wala lang IBI. Gila nga, okay lang mag-ibi Okay lang mag-ibi Sige na. Kung unsa ka palangga si Lolo, tears speaks louder than words. Wish ko kay Lolo nga tagaan ka siya sa birthday. Always healthy. Salamat sa pagpalangga sa amon yung mga apo niya. Wow. Laon. Best Lolo ever. Wow. Uy. Parang buutan yung kain ni si tatay ba? Kay malangga kay sa mga apo. Sige. Tears of joy. Sige, kantahan na to si Lolo o si Uncle Juvin og happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir. Kaya? Okay. Sige, dongan mo ni tatay. Make a wish and blow your candle. Dongan mo tayo. Sige. Ready? 1. Okay. 1, 2, 3, blow. Sige tayo. Happy birthday. Tatay, happy birthday. 78 na jud ka karon no. Tong last 77th birthday nimo o birthday pod ni sir. Wala jud mi katungas diri no kay didto ra mi taman sa sapa. Nalumos mi dito sa sapa. So karon isa ka tuig na jud di ay.
No, sa katuig na jud karon birthday na pud ay ninyo. So pasalamat mi nga nahuman na jud ang tulay. Nya nalipay karon tay wala. Alipay. Ikaw sir. Ah, hi bibi. Dako na dalaga na oh. Nay, happy ka karon nay sa imong payong? Okay. So, happy birthday. Happy birthday sa inyo duha o happy Pastor's Day kay nanay. Palakpakan nato sila. Mabuhay ang bagong kasal. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Sir Job. Teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you for teaching me